kamaritis! So na ako karon diri sa balay sa kong bayaw mga kamaritis. So gi-check na ako ang iyahang tuba. So gamay na lang nagsulod mga kamaritis kay humana man siya og pananggot kaganinang buntag sayo. Kay unsa naman orasa karon alas 10 naman. So mao ni mga kamaritis. Sa stadyong mubuang mga kamaritis. So mao ni ang tuba. So na bag-ong pananggot na. Napoy kuan, potot. Mao na mga kamaritis. So, doon ra kaayo ang iyahang pananggutan. So, mabura kaayo mga kamaritis. So, mao ni ang tuba or coconut wine diri sa bukid. So, buhay bukid mga kamaritis. So, thank you sa inyong pagsuporta. God bless. Mwah.